Heaven's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Jesus saves. Hear the heart of heaven beating, Jesus saves, and the hush of mercy breathing, Jesus saves, hear the host of angels sing, glory to the newborn King, and the sounding joy repeating, Jesus saves. See the humblest hearts adore Him, Jesus saves, and the wisest bow before Him, Jesus saves, see the sky alive with praise, melting darkness in His blaze, there is life forevermore in Jesus saves. We will live our sorrow sharing, Jesus saves, He will die our burden bearing, Jesus saves, it is done, we'll shout the cross, Christ has paid redemption's cost, while the empty tombs declaring, Jesus saves, rising up so vast and strong, lifting up salvation's song, the redeemed will sing forever, Jesus saves. Atong isgutan karon mga future events nga na-record sa Biblia. Ang Biblia dili jud ka mao mamakak. Kung unsa may propesya, kung unsa may gitagna o nasulat sa Biblia nga mga pagpanagna, sigurado jud ang mahitabo whether we like it or not or whether we believe it. Ato sang tan-awon ang mga panghitabo o ang mga signs nga gipakita sa Dios natong tanan karon. Kita mismo makakonclude nga ang Dios anytime na dyan mabalik. Di na dyan madugay. The second coming of Jesus Christ will be in two stages. Number one, maunang rapture. Muna inyo nakita sa chart. O, tanawang chart. O. Rapture. Kunya, number two, the second coming of Jesus Christ to earth. Kung kabantay mo, sa chart, kanang green nga araw mo na ang rapture pasaka, ang Christ second coming to earth pa ubos. Ano man, kanaog si Kristo, ngaris kalibutan mo. Dunay dakong kalainan aning duha para masabtan nato. Ang rapture makaigsunan, Christ will come in the air for all. Christ second coming to earth, ang iyang pagkanaog nga rin sa kalibutan, Christ will come with all saved. So mukanaog siya, kauban na ang mga luwas. Rapture will happen before 7 years tribulation period. Then the second coming will happen after the 7 years tribulation period. That's why Matthew chapter 24 verse number 29 makabasa ka dihang word nga after the tribulation of those days shall the sun be darkened and the moon shall not give her light and the stars of heaven shall fall. So mo nang makita kag after nga naman ang iyang pagkanaog his second coming to this earth will be after the tribulation period. But the rapture will occur before the 7 years tribulation period. Later on, ato nang akong ipasabot ninyo ang mga views concerning the rapture. Before ko mo explain ani in detail, akong explain ninyo ang mga views concerning sa rapture.
So doon ay mga I think 5 views concerning sa rapture, na ay partial rapture, na ay pre-tribulation rapture, na ay post-tribulation rapture, na ay mid-tribulation rapture, o na ay pre-wrath rapture. So ato nang isutan tagsa-tagsa sa atong programa. That's why among nang sunod garon, you are blessed already with these lessons. Makabalo ka, makahanay ka, makasabot ka sa simple nga pagsabot kung unsa ang hanay nga propesya sa Biblia. So mo na kalainan, so rapture. Then after sa rapture may tabo, mo proceed ta sa judgment seat of Christ. And listen to this, mga igsunan. Doon ay mga denominations today nga nagtuo nga ang judgment seat of Christ tapos na po. Human na daw. Since 1800 pa. Because mo na ilang doctrine. But no. Coming pa ni. Judgment seat of Christ, coming pa ni siya. Yeah. This judgment seat of Christ, it will not happen in the time of millennium. Because sa context sa millennium, bisan asa nga mga verses, dili ta kabasa nga nay context nga i-judge ang mga believers, all believers. Dili ta makabasa nga nay judgment seat of Christ may tabo sa panahon sa millennium. Di ta kabasa. Pero ang judgment seat of Christ will be in heaven. So adto dito i-judge ang mga luwas. So highlights na niya, pero ako ning explain kung unsa ning judgment seat of Christ para mas masabtan ninyo. Ako lang ning gi-highlights, tanaw lang ninyo ang chart na naa sa screen karon. So naraw, rapture, then after sa rapture, judgment seat of Christ. Then after judgment seat of Christ will be the marriage supper of the Lamb. Doon sa langit, mga igsunan, na ay marriage supper of the Lamb. Na ay kasal sa kordero. Ang kordero, ang lamb is si Jesus Christ. Ang bride is ang church. Sige lang, kaya ako nang i-explain kung unsa ang judgment seat of Christ. While we are in the judgment seat of Christ and in marriage of the Lamb sa langit, mga kaigsunan, na may tabo sa kalibutan, 7 years tribulation period. Kining 7 years tribulation period, gihinganlan ni Daniel og time of trouble such as never was. Panahon sa kasakitan nga wa pa mahitabo, sukad masukad. Naliman ka na. Wa pa mahitabo, sukad masukad. O mahitabo ni after sa rapture. As God's wrath para sa mga tao nga mutuo sa iya. As God's wrath para sa kining kalibutan nga makasasala kayo. Hukman ni sa Ginoo. Ipahamtang ang kapungot, ang kasuko sa Dios aning kalibutan. It is because they neglected the Lord Jesus Christ. The Lord Jesus Christ. So 7 years tribulation period. Ako ning i-detail gihapon para mas masamtan ninyo ang 7 years tribulation period. Now, 7 years tribulation period is composed of 2 great wars. The Russian invasion to Israel, the Gog's invasion to Israel, then the Battle of Armageddon. Gog's invasion to Israel, mga Muslim countries ra nga musulong sa Israel. Then Battle of Armageddon, tawag na NATO o World War III. Yanuan, because all nations will fight against Jesus Christ, will fight against King of Kings and Lord of Lords. Sige lang, ito na ipasabot sa atong detailed na pag-explain sa 7 years tribulation period. And also, the 7 years tribulation period composed of 7 seals, 7 trumpets, and 7 vials. So, pastor, unsay mga sulod sa 7 seals, unsay mga sulod sa 7 trumpets, or unsay mga mahitabo inig abli sa 7 seals, inig patihog sa 7 trumpets, ug inig yabo sa 7 vials. Ato nang mahibaluan in detail kung magsunod mo sa atong programa. That's why kung mo yung mga loved ones, kung mo yung mga friends, just share this video, just share this program para mahibalusad sila unsa ang mga future events na mahitabo. Now, after
that tribulation period, mo nang mukanaog na si Jesus Christ nga res kalibutan. So mo nang Christ second coming to earth. Mo nang makita nimo sa screen, makita ninyo diha o pakanaog ang aro. So si Christ ug ang tanang luwas nga tuas langit, uyugon niya nga res sa kalibutan. In two purpose, nay duha ka dagkong purpose. Mukanaog siya kauban sa tanang luwas sa langit, dalon niya nga res sa kalibutan. Tungod kay nay duha ka dakong purpose nganong mukanaog siya. First, to defeat the Antichrist and his armies in the battle of Armageddon. Si Kristo mismo may makig-away nila. Then, number 2, to reign with all saved for 1,000 years. Then, mauna sa atong chart, maunang 1,000 years. Kunya, kung tanaw nyo ang chart na to, before mag-start ang millennium, there will be judgment of the nations. Manang nations judge. Sa di pa mo lingkod si Christ as King of Kings sa tibuok kalibutan, i-judge niya ang mga nations. O ang mga nations iyang gi-illustrate as sheep and goats. Oto ang mga goats gilain, ang mga sheep gilahiksad, o niya ang mga goats gilabay into the outer darkness, pero ang mga ships iyang gipasulod sa kingdom. That will be the millennial kingdom niya. Before siya mo sit as King of Kings and Lord of Lords sa tibok kalibutan, kaya siya man ang muhari sa tibok kalibutan, Satan will be bound and will be cast into the bottomless pit. And for 1,000 years, magsigara siya katagak dito sa bottomless pit. Di siya maugdang. Wala siya kaugdangan for 1,000 years. Ano, imagine na grabe for 1,000 years. Sige lang, in detail ato ning ano kining millennium. Then after si Satan i-bound, mulingkod si Kristo as King of Kings and Lord of Lords sa tibuok kalibutan. Then after millennium, after 1,000 years, Satan will be lost again. Buhian siya. Then, according to the Bible, mga isunan, he will deceive the nations, the four quarters of the earth, Gog and Magog, isulti sa Bible. And that will be, Gog and Magog, that will be the last battle between God and Satan. So, dako kaayo og kalahian ang mga battle sa Bible. Gog's invasion sa Ezekiel chapter 38 and 39, that will be Russian invasion to Israel. Russia and its allies musulong sa Israel. Ang leader ang Russia. Battle of Armageddon, another battle in the Bible. Battle of Armageddon, ang leader is si Antichrist. Pero ang Gog and Magog na gisulti sa Revelation chapter 20, ang leader si Satan mismo. And that will be the last battle between God and Satan. Ang result ana, Satan and his demons will be cast into the lake of fire. Ang result sa Battle of Armageddon, the Antichrist and the false prophet will be cast into the lake of fire. So kung naa may tao nga maka-experience ang kuna sa lake of fire, that will be the Antichrist and the false prophet. The next nga maka-experience, makatilaw sa lake of fire, Satan and his demons. Ilabay silang tanan dito sa lake of fire. Then, sunod, next after millennium mga isutan, this world will be burnt up. Sunugon sa Diyos kining kalibutanan. So, kung tanan nimong natigom karon, tanan nimong na pundar karon, tanan nimong nahimo karon, nga imong gipundar, imong gitigom ug maayo, kana tanan sunog na tanan. Mo nang encourage sa ni Christ, itap patigomon ug bahandi ani kalibutan, ano man sunugon ra kining kalibutan. Kung tanaw ninyo ang chart, tanaw ninyo balik ang chart, after the pagsunog sa kalibutan, all the unsaved people, all the saved people will go into the great white throne judgment. Pero kining great white throne judgment dili ni hukmanan para sa mga luwas, kundili hukmanan kini sa mga dili luwas. Ang resulta ani nga hukmanan, ang tanang dili luwas ilabay sa linang makadayon. Ato
dito sila makantos hangtod sa kantoran. Pero ang tanang luwas mo proceed sa bagong langit, bagong yuta o bagong Jerusalem. Diya sa bagong Jerusalem na diya tagsa-tagsa ka mansion nga mupuyo ta kauban sa Dios hangtod sa kantoran. So I hope na natin nakatunan sa highlight sa atong mga future events. God bless. Pastor Mark, daghang salamat. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pag-ampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen. Higala kon ikaw na panalanginan kini nga mao nga broadcast karon amo nga paghangyo kanimo nga taybawa kami pinagi sa pag-text kanamo or pinagi sa pag-message sa amo ang Facebook page ug kami malipay mutabang kanimo ug mugiya kanimo sa kamatuoran nga ang kaluwasan pinagi lang ni Ginoong Hesus ug ang kasiguruan naa lamang sa iyahang pulong ug ikaw makabaton niini nga kasiguruan kabag-uhan sa kinabuhi ug malipay kami mo tabang kanimo mga higala. Kini na sab si Pastor Mark sa Sidon. Daghang salamat ug maayong adlaw ninyong tanan.